Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug de prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Kauban ng Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards, Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini po niyo boss kalagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Oy paday makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Straight to the point. Samtang atong ipadayon sab ang isyu labot sa Cebu South Bus Terminal o sa Cebu North Bus Terminal. Pila di ay ang kwarta may galang Mr. Lo. Nanamoy idea mga kaigalaan ha, dako-dako din ang kwartaha oy. Ang usa ka tuig mahigalang kitaon ani Mr. Lo Philippines. Kini bang nagpadagan mahigala ining negosyo sa wiwi ug pupo? Pawiwi papupo lang na pinruminilyon ka ng kwarta na. Straight to the point. Di lang igo mga higala nga kuno hay gamay tan-awon mo paminawon ba 10 pesos ang kada wiwi, ang kada pupo. Inana mga kaigalaan mura lagwa no? Pero ako nang gisuwat sa kong kolom karon sa pamantalaang The Freeman. Ini mga higalang labot ini mga higalang wiwi ug pupo. Ato nang gisuwat, ato pa ning i-discuss din sa radio kay ang porsyento mahigala makita na to, no? Ang porsyento nga girimit sa Kapitol 5%. So kung kini nga figure mao ni 5%, unsa man ka di ay ang 100%? Pilay kita dai ni Mr. Lo. Unya nganong mao man ibahin sa Kapitol? Tagad pagtagad lubot-taga sa tuban-uban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas nga bahin mga kaigalaan ni ana. Pulse Asia Survey nagpakita nga inflation o uminto sa sweldo maoy labing nag-una nga concern karon sa mga Pilipino. Straight to the point. Tinuod na, pero naon sa bang hitabuan may galangan ni ana. Sa Department of Finance Secretary Ralph Ricto mga kaigalaan, ubos ining administrasyong Marcos. Ni ana, nideklarar na may galang buhisan mga sukid tig paminaw o i-implementar na gyud ang pagbuhis sa inyong mga savings account sa bangko nga pagabuhisan sa gobyerno 20% mga sukid tig paminaw kanang interest nya ng inyong mga gipang deposito sa bangko. Straight to the point. Yawa ining kalakiha mga kaigalaan ha. Katalig pagtagad robontaga mga sukid tig paminaw kay do na may mga tao pud uban nga og negosyante gyud ka dili nimo patulgon ang kwarta sa bangko. Kumao kay gyud mo paggawas ana mo patuyok anang kwarta. Napoy ubang negosyante daghang kwarta sa bangko mga kaigalaan kay napo sa mga buffer o uban pa. Napoy uban may gala labi pa og di sa gyud ka kamao mo negosyo, mutigom na lang ka. Ayaw tiguma sa mga alkansiya kay di man motubo. Adto nimo tigumon sa bangko, may na lang motubo mga sukid tig paminaw. Unya ang uban do na mga time deposits inana no, mga long term mahigala nga mga investments kay mao na pinakasayon man lang mga higala kay daghan man pod lagi nga kana ang dili maantigo kay mo negosyo kay kini ko pag negosyo mga kaigalaan do na may risk gyud ana nga kaluha. So ang uban nga konservative kayo, dili gusto mga higala nga mo sud ana mahigalang risky nga sitwasyon, ilang tigumon ang kwarta sa bangko indikit. Unya karon na unsa man nga buhisan man sad mahigala, Straight to the point. Kuhaan og taxes sa gobyerno. Straight to the point. Katong pagtagad lubontaga sa tumuman-uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang ato sang ipadayon karon buntaga si Auntie Claire kadtong iyang preskon. Ay kamong tanan nahibaw naman mo nakabati naman mo ng preskon pero atong ibalik ron wala atong paminawon nya ato mahigalang tan-awon asa dapit ang mga punto ug asa ang mga buslot. Askan daghanag buslot sa ni mga sukid tig paminaw Atong i-point out ha asa dapit ni mga punto mga sukid tig paminaw.
Straight to the point. Now, atong balikan ang atong mga issues karon nga buntaga, mga kaigsunan. Balikan nato gamay mahigala kini si Paulo Tantuco, ang executive mga higala sa Rostans mga kahigalaan. Kini ni ang usa mga higala kadakong negosyante dinhi sa Pilipinas, mga sukin tigpaminaw nga namatay didto mahigala sa Los Angeles, California. Unya, dako ni mahigala nga balita nga ato yung tan-aon kay usa ka Pilipino namatay dito sa abroad. Kabantay mo bisan kanang mga OFWs mga kahigalaan. OFW namatay dito sa kwan. Namay na day. O kanang OFW namatay sa Israel. OFW namatay dito sa Saudi. OFW namatay dito sa labi na kanang mga kita concern ta. Ngano noon sa manang hitabo ang namatay man sa mabasig na ba kay foul play. Inana ba? Sumuna nga dili malikayan nga mabalita gyud ni. Ang Malacañang sa paghitabo ini March 8 ni ining tuiga hilom pa sa tirana mahigala hangtod ni abot og 4 months ug wa mo gawas ang laing report dili ni fake news ha nga confirm nga cocaine overdose. Ang medical report walay lalis. Ang lalisonon daron kanang police blatter. Kay moingon man mahigala si Auntie Claire nga kanang police blatter ha. Kuan ka na, kinini ang fake. Kanan doon ako na tampered, no? Pero ang medical report, dili, kuan. Timan ano itong maayaw mga sukitig paminaw. Pilipino na matay dito sa abroad. So natural ka na nga ato ng pick-upon kanang maong report. In fact, ang media dito sa Amerika, ang Hollywood LA News, may unang ni-report ani. Straight to the point. Sa Malacañang hilom pastila na for 4 months, pagawas pa mahigala sa confirmation nga ang namatyan yun cocaine overdose, wa po sa katingog dayon. Ni take og pila ka days pa una pa ni tingog. Hanto ni demand na gud si Senator Amy Marcos usa pa sa katingog. Pagtingog pa ni Auntie Claire mga kaigalaan, pagtingog pa ng Auntie Claire, medyo in fairness po Auntie Claire ha, kasabot ko na siya mo nang dili malalim ng iyang role pod. Kasabot ni siya, bugada ko ni. Kasabot ni mahigala nga, kini atong teori, amot mo to, o bakang tao ini. Ato lang ni agi katawa-katawa, ha? Atong patuuhon ng mga tao, ani. Mutuo ka sila. Kaya nga naman namatay, mahigala ka, cocaine overdose. Nya, cocaine overdose, nga naman ang sunod pangutana ko na namatay, cocaine overdose. Kinsa may nagsupply o cocaine? Diin man sila magpalit dito man sa Amerika. Kinsa may naikontak, kinsa may mga kauban. Di ka na malikaya na pangutana because kini may gala under sa doctrine of territoriality sa atong criminal law. Nagklaro ka na nga kung asa nga lugar na hitabo may galang krimen, kung doon na magani krimen, ang balaod anang usa ka lugar maoy ma-apply. Straight to the point. Sa laktod, kini mahigalang cocaine. Kay dito sa Amerika kini cocaine illegal man eh. Sa laktod, ang balaod sa Amerika may ma-apply ni. Doon na kay implications ba? Ato i-discuss ha. But before ana, ato sa paminawag balik si Auntie Claire. Kamuntanan, kadungog naman mo ani. Pero ato lang ibalik para ma-point out na to hayin dapit nga mga punto o asa mga buslot ani. Ha? Kaya sige, ato ibalik ko nun. I-ditso tanan lang ni. Nya dayon i-discuss na to niya. Ato lang i-take note asa tadapit mo sod. Ha? Asa tadapit may gala atong i-discuss umayo. Kamu kay naman mo ani. Nakadungog naman mo ani. Kita naman mo ani. Kitang-tanan kita naman ta ani. Na naman ni. Circulate naman ni. Pero kita atong presentations DYHP ato lang ibalik para atong i-point out asa dapit mahigala mga punto nga atong i-discuss. Og asa ang mga buslot, ha? Ako i-point out ninyo ang mga sukit ng paminaw. Sige, ato ko na i-play names. Balik names. Sige, go. Eka na yun. Dahil yung mga pribadong tao na nagluluksa ay nadadamay sa pamumulitika. Ginagamit ng ibang mga obstructionists para masira ang First Lady, ang Pangulo at ang administrasyon na ito. Nakakahiya ang kanilang mga ginagawa. Unang-una, si Mr. Paul Tantoco ay hindi po kasama sa official entourage ni FL o ni First Lady ng unang gina. Nakakahiya dahil gumawa sila ng peking police report. Naturingan journalist, mga dating spokespersons, hindi marunong mag-imbestiga ng sarili.
Hindi sila nagiging journalist, kundi nagiging propagandista ng kanilang mga sinusulong na interes. Ang sinasabing police report na naipost sa Facebook ay isang malaking kasinungalingan. Kahit kayo po mismo ay maaaring mag-imbestiga sa nasabing lugar sa Beverly Hills Police Department para malaman nyo na yung nilagay sa Facebook na may guhit na color pink, kung hindi ako nagkakamali, ang parting yun ay dinagdag lamang. Nag-start ang mga salitang, and I quote, "and the cause of initially suspected to be drug overdose," up to the word "hero," yan po ay dinagdag lamang. Ito ay mga gawain upang masira ang unang ginang, ang Pangulo, at ang administrasyon nito para sa pang-personal na interes. Tandaan po natin, ang unang ginang po, nung siya ay nasa Los Angeles, ay meron po siyang security service na provide ng US. At meron din po siyang kasamang PSP. Hindi rin po siya nag-stay sa nasabing hotel ni Mr. Tanto. Iba po ang kanyang hotel. At meron po siya mga activities March 8. Kung pwede po natin maipakita sa monitor. March 8, nakikita niyo po sa screen na mayroong konsyerto para sa Pilipino. Nakikita niyo sa larawan din, Secretary Cristina Frasco. March 8 yan ginanap, hapon hanggang gabi. Paano masasabi ng mga obstructionists na to, ng mga fake news peddlers na to, ang patungkol sa nakita nilang mga tao doon sa vicinity? Kaya po yan ay dinagdag lamang. Nandito naman po yan sa Facebook ng unang ginang. Pero kahit ito po ay nasa Facebook at ito po ay nai-report naman, pilit nilang binabago ang kwento at nakakalungkot dahil kapwa Pilipino ang kanilang niloloko para sa kanilang personal na interes. So muli, sa mga journalist na nagpapanggap na kayo journalist, pero lumalabas na kayo propagandista, maawa po kayo sa bansa. Maawa po kayo sa taong bayan. Huwag niyo pong lokohin ang mga Pilipino. Sunod na tanong. Straight to the point. Okay, atong i-discuss mahigala ng iyang pamahayag, no? Sa mo to iyang tibuok answer anang question labot ni Tantoco. Labot ni Juan Paulo Tantoco ang executive mahigala sa Rustans. Usa ka dako mahigala nga kumpanya o ilado kini nga negosyante mga kaigalaan. Labaw sa tanan mas ilado ni sa mga kini ni ang upper class day, middle class ana. Katos masa dili kayo kay kini kong Rustans mga kuan ni siya. Ilado na siya sa mga katong circle mahigala sa mga dato ba. Bisan na mga middle class, medyo dunay mga nakailaan ni mga sukit paminaw. Ang katong masa dili kayo kay kung mangumpra mo guning masa mga kaigalaan mamalit. Ari man ta mamalit sa carbon, ari ta mamalit mahigala sa Tabuan, ang taga-Talisa ito sa Tabunok Public Market. Pero kanang mga naa magpuyo ng mga subdivisions panalitan sa Cebu landaan. Yan, taga Maria Luisa ka, taga Santo Niño Village ka, taga kuan ka, kinini ang unsa pa ni mga subdivisions nila nga Montirasas ka, adto ka mangumpra anang Rustans. Mamalit o mga blended, ana mahigala ng Rustans. Karon ni kompetensya na ning Nustar o mga blended. Pero mag-grocery o mga palitunon, mag-market mga higala, adto na sila magkuan kana mga tubig-tubigan. Kay nga naman, ganahan sila mahigala mangumpra,
pero mahadlok sa mga tog karbon. Kay delikado man tulis, delikado kawat, unya dili aircon, magtaak-taak ka mahigala, naglapiti ka dito. But adto ka substance, ngita kag isda, na may mga presko. Ha? Na ang mga, okay, kung maprumumahal lagi, ang isda ni mo paliton sa carbon, mo times 3, mo times 4 pa, nagabot substance. Straight to the point. Kanang karne, nagabot substance mo, sus, kada ko pilo-piloon. Ha? Ang pilo-piloon mahigalang presyo. So, adto ka, grocery ka na, tanan, totoo lang kagkat dito, aircon, onya dayon, kuan mo na nga, ilado kini siya sa mga dato. Dakong negosyante kini. Now, ang mga punto ni Auntie Claire, kung atong tan-awon mahigala tibuok niyang tubag sa pangutana, unang-una mahigala, inyo na na-point out ha, atong pagdagat ang mga unod si Antubag. Una, private person ra kuno kini si Tantuko. So nakakahiya po, matod pa niya mga higala, no? Nadadamay ang mga pribadong tao, nadadamay dahil sa pamulitika. Unang punto. Ikaduha, dili sakop sa entourage kini si Paulo Tantuco. Ato itagstag sa diskasa. Ikaduha, dili sakop sa entourage. Ikatulo, lahi nga hotel. Matod pa si Lisa Aranita Marcos ang First Lady. Ikaupat, ang police blotter tampered. Ang police blotter dili ko no mao, piki ko no. Nya, kung tanaw nimo ang iyang press conference, timan anato nga kinini ang usara gyud kabuk yung ipakitang picture. Kadto ra gyud picture mga higala nga ni-attend ko no og konserto si Lisa Aranita Marcos mga kaigalaan. Unya kanay kong picture alkansi magugka kay allegations ang report sa LA News na back up man og video, back up man og mga pictures. Nga dito si Paulo Tantuco, kauban la dito, nagkaon-kaon pa gani, nagsayaw pa gani. Unya, og imong, mo present kag imo nga di na mao, kanay may mao. Imo sang isubstantiate with evidence. Ang iya ra yung ipakita sa iyang pagtubag nila, katulad yung picture. Nya kada kong picture, mahigala, dali kayo nang ma-edit. Ha? Ako gani nakamaon na magani ko ng saan ang pagfutulab. Akong gisuyag putulab ana, astang gopuhan ako sa putulab kay. Kunya, nauso ng putulab, magsulot ka kanang kwan, nagsulot ko kanang kapitan ko sa barko, putulab ana. Oh, mate, murag tinuod. So kanang picture dali kanang ma-edit. So kinini ang in fact, kung imo i-present as korte, subject pa na cross-examination. Unsa ba ni? Original ba ni? Diin man nag-take, kinsa nag-take nga picture, unsa gigamit sa nga kamera pag-take nga picture. Daghan pa kayong mga tan-awon ba? So kinahanglan ta mo present siya og ebidensya nga kanang konkreto. Kay mo conclude lang kada dahil sa pamulitika tagsaon to ha. Unang-una kini mo kag private person man si Tantuco, correct? Private person. Pero nganong puniton man sa dili lang ka journalist nga kuno mga nagpapanggap na mga journalist, mga propagandista di ay. Tinuod na bisan pag dili ka, dili propagandista. Fair ka nga journalist, fair journalist. Imo gyud pick up na maong isyu. Bisan karon mahigala kini Sugbo daghan matag mga eskwelahang mascom dinhi. Naminaw nato ning mga mascom students. Hasta ning mga mascom nga mga teachers nga naminaw nato. Kana nga klase sa report, ingon matay si Paulo Tantuco, kamo remark, bago pa mo nag-graduar. Bago pa mo nag-graduar. Presko pa siguro sa inyong panumduman, ako nag-teach man kog diri sa Cebu Normal University kaniadto. Wa na karon. Diri pod sa Cebu Technological University. Imo man ang tanawon mahigala. Asa man balita ba ni or dili? Kay di milisod man kay nang i-mislead tabi nga, di man kay mga propagandist dili oy. Fair ka nga journalist. Imo gyud pick up na kay balita na. Ako nagsulti ko din ron, di paminaw ta mga higala daghan mga eskwelahan sa mascom din sa Subo. Mahimo sa ila kung sawayo na taka la ato nagsulti. Pero di sa kahimog saway anak because kini akong isulti sakto ni, Imo man tanaw ng elements of news. Now, di ba? Namdo ka elements of news, timeliness, proximity, prominence, kanang conflict, ang impact mahigala human interest, mo na mga elements of news. So kung tanaw ni mo elements of news, namatay si Tantuco, dunay namatay sa hotel. Niya kanang namatay sa hotel,
kauban sa First Lady. Kanang namatay sa hotel, bisa pabika nga, dili man sakop sa entourage, pero nakit-an nga nangaon sila anang gabi. Nakit-an nga nagsayaw-sayaw sa nagabi. Of course, that's sus Ginoo ko. Straight to the point. Pila man ka mascom schools dire, na UP, di ay si Inyo, di ay STC, asa pa ni CTO, San Jose Recoletos, Southwestern University. Daghan kayo. Naminaw na ko ron. Ina kong wa ko mamaon akong diskusyon. My God, that's very basic. So dili pwede nga i-mislead mo nga private person man na kuan ko no, nakakalungkot, nakakahiya. Dili oy. Bisan pa lagi sa akong ingon, bisan pag namatay kini dinhi sa Cebu sa usa ka hotel, pag yun na ipatay sa hotel. Isa man, pila edad? 44 years old. Labi na 44 years old. My God. Of course, imong kahon na basig na foul play. Og dili pa sa Cebu na hitabo na, padadaan ako ng Pulaw rito. Paul, ato Paul. Kay kuha na, kana na ang balita na. Kay negosyante ko ang elements ba galaw sa Cebu na hitabo proximity, makuha proximity, timeliness og ang prominence. Tantuko ko na. Tag-iya ko na rustans. Ang asawa, mga higala, cabinet secretary ni BBM. Nya moingon kang dili na angay pick-upon kay private person, my God. Straight to the point. Balita ka na. Kabantay mo bisa daw. Kapila man mahitabo sa Dewa HP diri atong coverage. Doon ay usa ka tiguang dito namatay sa kamay, Diha sa may motel, diha sa may kuan dapit. Pangita gina to tong babae oy kisay kauban ni. Mo kami kan tunal gina na may namatay sa motel. Kano namatay kisay may kauban ni? Pakita din mo na. So dito kita nga binji tanghian day katong babae day nga sila may nagduog tatay ko no. Tiguang nako to. Nagduog sa tatay niya. Ano nung sa man tayong tabuan, hangos mas tatay pag sige na mo duwa sa kuan kama. Ngano nga to man gipangita kisay kauban kay pasin og dunay foul play. Mao ni hitabo karon sa Amerika. Namatay kini si Paulo Tantoco. Ang question, kisa may kauban? Kung tagsa-tagsaon na to ni, pick upon kini nga news. Bisa pa mo kay private person, balikon ko ang kanang tanawahan ay ako example. Kada bang sa prominence ba? Kada private person. Kadaghan mga higala dihang bata, tanawa sakay eroplano. Pag sakay eroplano, nangayo mga higala kuan ingon man ang stewardess Philippine Airlines baka kini Philippine Airlines doon na ni mga kaon-kaon gamay sa eroplano ba? O kining sa Cebu Pacific na gihapon pero mopalit manguga. Na kay paliton man di na lang sa kamukaon. Pero ka pal kay libre man tagaan ka. Kaon ka. Tanaw ha, bata ang bata mahigala na yab-an sa ini tubig. Pila may bata na yab-an wa tuyuan na yab-an ni tubig sa flight stewardess way balita. Pero bata apo ni Gaisano nayab-an sa initubig sa stewardess wa tuyo paskan dako ang balikat. Headlines pa. Nga naman. Uy la, apuro bang Gaisano na? Negosante, apuro ka na sa negosante. Nya wala mo kihas Gaisano. Mo kihas kini kumbati kini kay mo kihas Gaisano sa Philippine Airlines, di ba? Philippine Airlines to. Awa, ayos gyud kayo. Tutok ang mga tao mga kabata ha. Nayab-an og kwan. Bigibasol mga higala tong flight stewardess nga naman butangin karton nga unang init man kayo ito nila buhian sa bata. Kay katong bata anak pa to ni Talpulano ay balita to. Kaya apo mas Gaisano, prominent man mahigala mga Gaisano dili balita. Dapay lain, example. Tawa, kanang manag-uyab. Ano nga ta? Tamay mga marites. Di man ihalahi ang marites, lahi ang news. Kanawa, pila man ka mga manag-uyab, nagkabuwag. Kadaghan nagbuwag, indekin. Why balita? Pero si Catherine Bernardo o si Daniel Padilla, sa mga public official, dito lang mga private persons man, pagbuwag, haskang balita. Nga naman, prominent sila nga mga tao. Bantay mo, tibuok Pilipinas na tandog yun. Asang kang coffee shop mo adto hala ang gistoryahan si Katniel nagbuwag doon ban nga
nang hilak. Pero kadaghang nagbuwag na awa may pagkabana ng uban. Nga naman dili mga prominent nga mga tao day. Isus Ginoo ko, kasimple ana mga higala. Na example ta na, mo na nga ang LA News, ang unang nipagawas ini ang Los Angeles News mga higala. Mo'y unang nipagawas. Kanang ipika pa na ang pasingin lang mo ng media sa Amerika nga namulitika po na. Asa man na propagandist na sila. Ayaw kung inang pasingin lang po si Digong anang kalakiha to arabas dahil. Pick up po ng balita. Kaya ko mo example na simbako diri na hitabo sa Cebu na. Pag ingon pa na ay tao na matay diya sa hotel. Asa man hotel o diri kon balita ka na. O bitaw timan-in ninyo maayo. Gireport mahigala si Binji akong ipada dito. Di lang daw nganlan tong maong motel dito mahigala. Ang katong tiguang namatay sa sud. Ngano namatay man? Balita na kabasig na fall play. So gisusigod kinsa may kauban. So pangita na to, pagpangita pa dai katong babae in taon nga ako'y kauban sir nya sa uman sir may uman to ko tuyo kay pagkuanan ta hangos mo si tatay. Matay taon to bida pa tong babayhan na pag-interview na to pagka-bulgar nga hinuon dai por bida ako dong tagbaw tag. Kanam na mo di mo kalimutan ano. Apila man ka buo kitabo nga kanang wadtong asawa sa police station na sir. Kung ba nato dito sa kuan na mo ni nga motel atong adtuon. Adtuon na dayon. Pag adto may sakpan dito nga tuwa dito mga private persons man na sila. Nasakpan gyud dito ang mga higala mo gipagkabayo ni Inday nga tundo no. Ada pa usama higala tong dito nasakpan si Eduardo Ligas may nag-report kato dito sa Mandawi. Ito sa motel ba? O sa private person mo to sila. Pero nasakpan sa motel minyo. Pag-raid sa pulis. Sus, ababay tao ni sakas kisami. Nikat-kat ababay kisami. Purbida, yang ano, gibalita mo to? Ha? So, maigo sa Miguel sa element sa news. O kining kantanto ko, natural na, dili singon nga, kaya propagandist, dili, tinuod ka nga journalist, kuhaan din muna. Kuhaan muna nga balita. So, pagkain dadon tagog, garuyon tamigalag, explanation nga wa, magkadimao, porbida. Ang ato lang, hindi man tamawasangil, mahigalang Lisa, wala, nga si Lisa may nagkwento, dili, oy, ang kinila mo palayo lang yun sila mahigala, ang ato ini ba, kisa may kauban, tawa, mo na unang punto, kana na ang private person ikaduha arita may galas punto niya sa tuwi ang ingon nga kini ni ang nakakahiya matod pa niya ha sunod niya punto kini private person aritas punto mahigala nga dili kauban sa entourage kini dili kauban sa entourage kana pag ingon okay na Manila na dayke Manila na sige sige unya lang ni so atong sunod discuss nga dili kuno kauban sa entourage sunod dili maong hotel. Alibay lagi ba? Kanang alibay ba mga higala? Weak defense na ba ng alibay? Pero sige lang, kinalang nga imong isupport og evidence. Kaya may kang alibay ko na indaan inyo, weak na ko ng depensa. Kanya di ka kasupport og evidence, nakadakong problema na ron. Sa atong hisgutan niya tao da, kining police blotter ko no, tampered. Sige, atong hisgutan na unya na lang mahigalas no pag. Okay, ato na to na-discuss ganina ang mahitungod sa private person ko no, kini si Juan Paulo Tantoco. Nya dunay nagchat nako nga kanana ang wa may nabutang dito sa original police report nga ni Lisa Aranita Marcos. No, mo ni ang gisulting anti-clear. Atong klarohon na nga duha ni ka lahi-lahi ni nga documents. Kanang police blotter para maklaro na to ba kay aron nga kuan to. Ang lalisunon ani ang police blotter. No? Ang police blotter may lalisunon kay doon na may nigawas police blotter nga doon ay ngan ni First Lady Lisa Marcos. Unya ang sunod ingon nga wala na di na mao. So ang ilang ang ilang gi controvert kanang maong police blotter but ang medical record ay wala controvert. Wala lalis sa medical record. Ang medical record distinct and separate kana siya nga document
lahi na sa police blatter para makahibaw lang mahigala kay doon na maging nag-chat nako mahigala mahitungod ani. So lahi ng medical record. Pareha ba nang kanang police blatter mo gawas dayon na. Example na nitabo karon. I-blatter man na. So mo na yung unang makuha but kini mahigalang pag medical certificate maulahi na. I hope kato na minaw to nako tong kuan ha kay ron nga makasabot siya nga duha ni ka dokumento. Kana mga medical certificate kining report mahigala dito sa LA nga nagmatuod na confirmatory test maguna kay nakita pagsuod dito nga dunay cocaine. Inigblatter na, mablatter gina. Suspected cocaine. But inigawa sa confirmatory result sa toxicology result, that's another document. Nga gi-confirm nga cocaine gyud di ay anamatyan overdose sa cocaine apan dunan ni sa megalar comorbidities. Kini si Juan Paulo Tantuco. Na overdose siya but duna po dahil sa sakit dahil sa kasing-kasing. Mo na say nahitabo mga sukintig paminaw. Para maklaro na nato nga duha na palihagod na nang naay mamatay karon. Ibutanta lang naay gidunggab. Kanang gidunggab namatay. Police blatter na adayon. Diha kanang adlaw naay namatay naay police blatter dayon or ugma. But ang autopsy result wa pa. At least kon ba kay dunay nag-chat nako mga higala nga ni kuan pod ni nangutan na labot ana. So ako lang ipasabot ngadto ni ining maong nag-chat nga lahi na siya ang gilalisunon ana ron katong police blatter. Kay ang usa ka police blatter naay nga ni Lisa Marcos, ang usa ko no wa. Asa man ko no original ana. Na sige, atong i-discuss mga sugiti paminaw at least maklaron to ha para nang naakaroy gisumbag. Example lagi, kulata. Pag kulata na pablatter ka o muling incident. O blatter di man ni mahitabo ana, mo na buhat sa pulis. Pero kinahanglan kang magpakurasyon, madto ka si MC or madto ka si Vicente Soto, tagaan ka og laing document pag matuod nga naay mga contusions, nga naay mga bunog ka nga naangkon sa pagpangulata. Straight to the point. Okay, aron nga maklaron to ha kay kinini ang masabtan to ba nga lahi-lahi ni nga documents no kay para maklaro no. Okay na ka Brad, klaro na nimo Brad. Ako lang lagi katawa mga sugintig paminaw ha kay aron makwanta ni. Sige. Now, ang sunod na tong hisgutan kay miingon sa dili man appeal. Di ba ang punto mga higala nga dili appeal sa entourage kadtong si Juan Paulo Tantuco. Okay. So, at least klaro ba? Ano, may kanto pagpagawas ani day, paggawas ani March 8 pagod. Pag March 8 report day nga kasama nag-report ani ang New York o ang LA Hollywood LA News. Mo'y nag-report. Unsa may report sa Hollywood LA News? Akong basahon nga gikot sa Rappler. At ano ba klaro ba? Kaya bingon na di boy appeal sa entourage. Kano mo take mag 4 months? Una pa ipaklaro nga ito appeal sa entourage si Paulo. No? Atong klarohon na. According to Hollywood LA News, sabi saya pamatod pa sa Hollywood LA News. Ilang balita dito sa LA. Tantuco was in the US as part of First Lady Liza Aranita Marcos' entourage at the Manila International Film Festival which was held from March 4 to 7. Klaro ha, dili na balita nga gikan sa mga vlogger. Dili na balita nga gikan sa news outlet gikan sa Pilipinas. Balita na sa Hollywood LA News. Ilang balita dito sa Amerika. Gibalita man dito nga naman tungod sa elements of news nga timeliness. Ikaduha, kauban sa entourage, nakita gud na manghigalang kasi sayaw pa dito pagkagabi nangaon pa. So, balita gyud. Nga namatay sa hotel, kana ko mamatay sa hotel may gala unusual magugay na. Labi na kanang US, o sa ako nagika-explain ako dito ko sa Australia may gala do na may namatay dito mga sukintig paminaw timing mga Pilipino sad gud ba ana. So mo day procedure nila kung mamatay sa bahay, i-autopsy gid na indekin. Unya tan-awon ang toxicological grabe sila ka kay lisod man kay basig o mamatay sa ospital panalitan nada sa ospital kay na sakit dito namatay and at least gideclare sa doktor. But kung namatay sa balay, ilagyan ang i-autopsy, niya ilagyan ang tan-awon mahigala na pa'y toxicological exam
nga himuon para nga klaro nga wa ni foul play. Natural na dito ni mga nasod Amerika kanang Australia kanang Canada mo na ilang mga procedures dito. Di pa sa ato diri nga naiklaro na gyud nga ipa-autopsy di pa-autopsy kito bitong tiguang bitaw dito nga kuan na autopsy to pero wa ta ka kuha pa sa result hantud ron. Ang tiguang ba nga na putol ang liog ingon kuan na nagi kuan sa iro. Sagol sa tinapulan manghigala ba bida. Dito dumanhog ba? Pero sa ila as a general rule sa ila day autopsy automatic na. Automatic. Di na ka mo request automatic. Nyap, nga naman, posible ba nga namatay na diha basig foul play nga gi-claim ang insurance? Sumunod kining kamatayon ni Tantuko nga naa namatay sa hotel, of course, 44 years old namatay sa hotel, automatic na nga imbisigaron. Automatic na nga mabalita. Nya kinsa man nag-ingon nga entourage siya, ang Ileños. Mo nag-ingon. So, inigtubag ni Auntie Claire, kaya naman mahigala mo na kung ingon, ang namasangil nga kini naa si Lisa dito kauban sa entourage siya, na ay dokumento, na ay picture, na ay video. So, ni-present ni Auntie Claire ngayon sa sayop na, wala dito dili entourage. Asa may imong pakita pa, substantiate ang imong istorya. Kaya kanagod mahigalang istorya rawa kay resibo, istorya ra imo. Mas katuhan ning ni present nga doon ay resibo. Ha? O dili appeal sa entourage. Ngano ni take man og 4 months in town nga paglimod ana day? Pag March 8, automatic uwa kay gitaguan ba? March 8 namatay kadto si Juan Paulo Tantuco kay nag-uban sila March 4 to 7. So pag March 8 namatay, ngano mo take man siya og kanang 4 months una pa ingnon nga dili na kauban sa entourage, lahi day nga hotel. Ngano man di man na pwedeng taguan nyo niya wala kay private person. Ako nagika-explain ganina ha. Dili mahimo na nga imong inon private person. Unsa man dito sa si Michael Jackson, kadto sa si Houston, si Whitney Houston, mga private persons na pero tungod kay mga prominent persons kana. Report yun. Sa may natabo kanis Michael Jackson no. Si Michael Jackson, pagkamatay ni Michael Jackson mga higala, automatic na nga pahigayon ang toxicology examination. Nga naman, unsa may namatyan? Unsa may namatyan? Di ba na pala sa ato ha, nga mamatay, wa na, patay. I-declare patay, kiwa na. Dito sa ila, mamatay manggagani. Og nakas balay mamatay. Og nakas hotel mamatay por bida, daghan ng procedure, anak, nga nganong namatay ni. Ha? Unya, natural na nga mangutan na yun. Kinsa may last touch, ani? Kinsa may kauban, ani? Sawa pa mamatay, natural na. Ha? Muna ko example ninyo, namatay tong usa katiguang diri sa motel, kauban to babae, di papangita nato ang babae, that's procedure na kana mahigala, proper procedure na. Kaya namatay ko tong lalaki, sa may namatyan, basi doon ay foul play. Pangita ato, di ko kalimot alas binji akong gipa pakuha ng report, di pangita to babae, so dito sakpan na babae day, kaya na may CCTV, o katong babae na, so resulta yun nga, nagduwa sa ni tatay ko no, dito ko hanwa kagwanta, ni hangos in taon mga higala tong tiguang. Ha? Kaya na ba? Imo pagitawon so kini namatay si Juan Paulo Tantuco, of course, kinsa may kauban ani niya. Basig dunal foul play. Dili pasabot nga to pasangilan ang kauban nga maoy mao gihinungdan nga matay ni, but posible nga siya'y makasulti, makanarate, makapatinaw sa mga pangutana nga nganong namatay kining tawhana. Straight to the point. Ay kini si Michael Jackson, may galak ni Michael Jackson, sa mga makailaan ni may galak sikat man kaini kini ang mga kanta. Daghan kayo sa may nagkantaan ang kuanday. Heal the world, make a better place for you and for me and the entire human race. Ato nga katawa-katawa, may kalapasinsa naman sa kong tingog ha kay ug ako kung patukaran dil Michael Jackson god. Kining mita mo badlong ko na mo na mapugos tagkanta-kanta diri bisan tuod og sakit dunggan siguro ni akong tingog ninyo. Kana may gala daghan ni kanta Michael Jackson day oy. At sana mga daghan kay no, kana bang danceable kay nga mga songs. Pero kana usa na ko ganahan kanta niya, di ba? Isa ni kanta na din no. Kanang kwan, there's a place in our heart and I know that it is love and that place, and ano ba, no?
Kaya tawangi ko kanta dili kibe. Pero sikat kay kanta Michael Jackson yung ngigay. Heal the world, make a better place for you and for me and the entire human race. Induta eh. Pero pag kamatay Michael Jackson may galab, i-autopsy yun. Check mga kaigalan, toxicology exam gyapon. Unsa may result sa toxicology exam ni Michael Jackson? Namatay siya mahigala kay tungod na overdose pod. Pero dili anak overdose niya cocaine, na overdose sa pain reliever. Kay tingali ito Michael Jackson, hilig ka pain reliever, no? Ha? Unya, grabe ang US kay mutanaw sa unsa nga matang sa pain reliever ang giinom ani. Ay mahibaw-an nila ay katong propofol kuan no? Accidental death. Mao toy nakakwan overdose sa pain reliever. Ngilngig kay ng ilang mga kini niyang toxicology exam dito sa Amerika. Mahibaw-an kay gyud. Nailain pa kadto si kwan, kadto si Whitney Houston, ha? Kada si Whitney Houston tangilngiga na mo kanta ni Whitney Houston. Mo na siya mga Lady Gaga ba kingig kay mga tingog kana sa si Beyonce no? Beyonce ba nga na? O ipakanta nila kana bitawng mga tarawa gani compare mo kanta nila tangilngiga. Kana si Whitney Houston usa na sa mga banggiitan kay mo kanta kana ila bitawng national anthem bitaw nila ipakanta nila ng mga sikat na kay mga singers. Kanang Star Spangled Banner ngilngiga mo kantang Whitney Houston eh. Oh, mo na mahigalag ang iyang kanta ni katutong ko, ano, nga, and always love you. Murabag ka na ba nga, murabag ka nang, imo lang imagine ba nga, kanang nabagot bitaw ka sa duwa nga syatom? Diba mo na, and I'll always love you. Imagino na yung magagaya, nabagot ka sa syatom ba? Pero pagkamatay ng Whitney Houston, mahigala, gi-check ang toxicology result ni Whitney Houston, mahigala. Namatay siya tungod mga kagalaan sa tinaka kuan niya nahubog no alcohol no drowning due to intoxication mahigala unya naligo to sa stab niya nahubog ba o mahibaw-an gyud kaki mahibaw-an ka gyud sa hinungdan niya grabe dito kahitik mo kayo mo na mahibaw-an ka nga namatay ni kinini ang namatay ni tungod mga kagalaan sa kahubog. Alcohol may namatyan. Muna, mga higala nga klaro, dito ka matay sa US, maibawaan ka dito. Pero ngilngiga, nagtanaw ko sa kanabitaw mga inauguration sa mga president sa Amerika indagan o kanang mga kwan. Kinis Whitney Houston, usan niya bilib kay kung kanta ani sa kanang ilang Star Spangled Banner. Taasan na nagyog tingog. Kato si Lady Gaga day, taas po tingog. Kana si Beyonce, gipakanta man na. Pero tanaw ko matay, gabiha si Whitney Houston kanta no kana bang sa yung kanta sa Amerika kana bitang ilang kwan oh say can you see by the dawn's early lights kana ba kung bitaw kana ilang national anthem ako lagi katawa mga kaigalaan so ang ila dito mga citizens matay labi pa anakon check yon. Mao po yung hitabong ining Paulo Tantoco. Pagtanaw dito, ang kanang police blatter, klaro ko lahi ng police blatter. Mao na roy gitanaw nga doon na kuno'y tampered kuno tong usa ka police blatter. But kining sa resulta, sa ila mahigalang medical result, nga nagsulti nga kini mahigalang namatyan ni Juan Paulo Tantoco, overdose mahigalas cocaine. Way lalis, ana. Overdose sa cocaine. So karon ka na overdose man sa cocaine, namatay man, mangita tangikin sa maiyang mga kauban. Diha nang laay. Yahay na may ganang anong nahilaw mang Malacañang sa dugay panahon? O maingon ka mahigala nga dili apil
kini si Paulo Tantoco way appeal sa entourage. So, imong gi-controvert, imo i-controvert ng allegation. Kaya pagingon pa, si Paulo Tantoco appeal sa entourage ni First Lady Lisa Marcos. Ang sa may ebidensya, ang LA News mismo, mao'y ni-report. Gi-quote na sa reply sa gingon, according to Hollywood LA News, Tantoco was in the US as part of First Lady Lisa Aranita Marcos entourage at the Manila International Film Festival, which was held from March 4 to 7. Ha? So, gireport na sa ila ditong outlet sa Amerika. O saan man mo na pag controvert na. O way labot sa entourage. Pakit ami kinsa may labot sa entourage. Pakit ami. Ha? Straight to the point. Kaya ang allegation, appeal sa entourage na ni Lisa Marcos na ay report sa LA News, ang amag pasangin lang mo nagpamulitika ng LA News. Ang amag mo ka nakakahiya. Nakakahiya dahil ginamit yung sa propagandista, yung pagkamatay ng isang prabadong tao. So kisa may nakakahiya, kining LA News. Ang mga obstructionist, apilo ni mo ka obstructionist tong LA News man to, fair man tong ilang balita dito. Straight to the point. Nganong fair? Because dunay namatay, of course, ibalita yun. So pag ingon ng declare unta nga, way appeal na sa entourage. Okay, kinsa may appeal sa entourage? Pakita mi dayon og lista. Ngayon na, wala appeal sa entourage, di ara ang appeal ay. Ipakita, ngano wa man ipakita ni Ate Claire day. Aron nga, imong kay imo kung timbang-timbangon, may asa man kamutuo, appeal sa entourage o way appeal sa entourage. Di naman na mahimo nga sultira, kay kanang testimonial evidence may galang adto kas korte, ang iyang probative value sa evidence ubos kaayo. Kinalantag dunay supporting gyud nga mo substantiate siya. Naabay physical evidence. Naabay documentary evidence to prove nga wa si Tantoco appeal. Now, wa dili sa appeal sa entourage. Bipakit ami kinsa may appeal sa entourage. Kay basig dili si Tantoco ang iyang asawa, sige sekretary ra ba iyang asawa, cabinet secretary. Ha? Gusto mi ba way appeal sa Tantoco sa entourage kay kinsa da ining appeal? Pwede ba mi pakiton? Wa ta pakita. Ha? Muna magtan-on mo na ang declare borbag ka ng siya mismo in fairness ang declare no. Bugada guni. So kasabot ni siya actually. Nahunaan siguro niya bida paitan ni. Kita'y pasultio rin ni Wata. Ikaw mismo, dili ka konbinsido ba niya? Ikaw may mo atuba? In fairness, Auntie Claire, may kailang medyo naalanganin gini siya po. Kaya bitong musulti ka nga, wana, niya trawag na ako ng Auntie Claire, mura yung kakataunon, mura saga. Aminaw ko sa pato sa press conference at tubag itong sa amin ba niya? Saan ko pagsultihan ka na murag okay na murag tinuod na yun ako isulti? Tana, sa itong pagtagad ha, atong i-discuss mahigala kini mga punto. Kaya ito naman isgutan ganina tong private person, di man na magsilbi. Ikaduha, kining dili appeal sa entourage. Ikatulo, kana na ang lahi kuno nga hotel, kana alibay man na. Tawanan po ning alibay nga dipinsa. Ha? Ika-upat ka ng police blatter tampered. Okay. Sige, atong tagapagtagad. Nahon ta sa ni mahigala kay atong sunod-sunod man. Dili appeal sa entourage. Now, ang dakong probahunon anak ron, ang Malacañang maoy muhatag og musubstantiate sa ilang dipinsa. Sila may muhatag og ebidensya kay ang pasangil appeal sa entourage. Kinsay nag-ingon? Ang nag-ingon ang LA News. Ang balita sa Amerika. Ikaduha, naa sa nakita dito atol mga higala sa pag-promote nila sa Manila Film Festival. Nakita dito mga kagalaan, no? Ang pag-promote dito sa Hollywood. Nakita, nagkuyog sila. Ikatulo, nangaon sila. Nagtapad sila pangaon. Ikaupat, nagsayaw-sayaw. So karon, mo na ebidensya nga, entourage kini, kauban mo. So, pag ingon nimo nga dili kauban sa entourage, kinahanglan kang mo present, ikaw may mo present para mo tuo mga tao. Asa man ang lista sa entourage? Okay mo ni, ang official entourage mo ng lista. So why appeal sa Tantoco? Kisa may appeal ng asawa. Kay cabinet secretary mo ni. Ha? So nga nun, iba na ipakita ang ilang lista day. Kay basi ilang ipakita ang lista, makita ang asawa ni Tantoco mo i-appeal, di natural kauban sa Tantoco mga higala. Kaya talawa kita ninyo, pag ingon nga, why appeal sa entourage? Pwede ba ang follow-up question sa reporter today, pwede ba makakita? Why appeal sa entourage? Pwede ba pahibaw dahil kinsa naman dahil ang appeal?
Di po nila ipakita kay basig tuay ang asawa ni Tantuko. Ha? Kay ligon man ang pasangil nga apil sa entourage because ang LA News may nag-report. That's number 1. Number 2, nagsayaw-sayaw sila pagkagabi. That's number 2. Number 3, nangaon tapad pag yung pangaon. Yung anak kasuod. Kay kanang pagpangaon ninyo, kanang paglingkod landaan, kanas buiki o kanas maiki, mga graduado man ng psychology, mahigala, kanang paglingkod, ang sitting arrangement lang daan. Anak, doon na meaning, oy. Ha? Straight to the point. Kita ka kay bisa pag mangaon karon, mag-uban mo dahil paduol ka pangaon, ibutanta na abot atong mga officials diri ka sa pantay maka asa makamuka sa kamulingkod asa ka kwan. Na may mga protocol ana. Na may mga dakog meaning ng distance oy. So sila'y nagkuyog pangaon, nagtapad pa. So kung mo imong kang way labot sa entourage, muhimo ka og unsa ano yung pag-convince, dili kay istorya lang, kay kanang istorya lang, o sa korte pa na may gala kanang testimonial evidence, manghod ka na sa ubang matang sa ebidensya. Ang iyang gibugaton, ang probative value niya mga sukinting paminaw. Ato sa giuna ng entourage sa trabaho, nya human nganong hilo man sila, namatay bisa pag ka, way appeal sa official entourage. Ang question, ang iyang asawa, nga cabinet secretary, wa bay appeal? Muna dako pangutana ikaduha, bisa pag way appeal sa entourage, imong gikasayo-sayo pagkagabi ikamong kuyuga, nangaon mo, nagtapad mo, namatay, wala kay pagkabana. Yan ang usa ka Pilipino nga namatay abroad, wala kay pagkabana. Kita gani, uno na yung mga OFW mamatay. Straight to the point. Ang gobyerno sa Pilipinas, kung pagkabana, yung ka nga mo sa may namatyan. Nga namatay man yung mga OFW. Natural na nga mapagkabana, pero kinay na ni, wala yun. So dakong katingalahan ba? Contrary to human behavior, my God. Straight to the point. Ha? Yes, Clear Castro, kasabot mo sa anak niya, mo nang tanawang naong Clear Castro, mo ba siya kasultion, mo nang kadilion ba? Huna, Clear Bida, sabtan pa na ako nga ko, di ko dawat in trabaho, ha? Tama. Nasayo-sayo lang pagkagabi, asa mo tulong, to sayo, kaya nikanta pa ni si Paulo Tantuco may nagkanta. Okay na, sige. Oh. I will survive. Astang hinduta. Gani, pangaon. Nangaon pa, tapad pangaon. Nangaon ha? Okay, free sa dong. Tagsa sa dong ha, kini sayo-sayo sa dong. Anya human ay sa giditso ang katong kaon-kaon. Tanaw ha, nagsayo-sayo, ligri sila. Tingali una ang panihapon, usap ang sayo-sayo siguro, oy. Kay kaon-kaon ba, busog-busog, pagkabusog na, inom-inom, man no? Di ba, kay? Kaon sa dan, sige, katulong sa panihapon daan, no, may, panihapon lang sa, panihapon. Lagi tala ni katawa, ha? Tawa sa to, balik ko nung panihapon, bigamay. Tawa, ha? Ang pagpanihapon, tawa, mo niya katapad, Imagine na nang magtapad mo pangaon, niya namatay na, niya mohilom lang ka. Bisa pa ibutan ka lang, sige, granting for the sake of argument that Paulo Tantuco was not, walay appeal ni anang entourage nimo. But namatay siya, wala ka mo tingog. Okay ka lang, hilom pa kastirana. Niya, ang pagpangaon, mahigala ka ng, kanabangan ikaw ginitapad og pangaon, ngano ba na day? Inana mo ka suod? Nitapad yung ka? Ganun mo istorya ko na mamita ka ng sa table bitaw na, di ba kapatakag lingkod ko na? Para ba na doon na invitation ba ka na? Labi na invitation na birthday or ka mga dinato bitaw na nga adto ko ni held sa mga hotel bitaw. Doon na yung mga usher, mga usherites na mo guide ni mo. Asa ka palingkuron? Gawa, sumingon niya, lingkod na mo bisag asa. Kana mo yung lingkod ka bisag asa. Mangita magkag asa kadapit na mulugar kasi mong kaugalingon ba? Doon na kay ka istorya-istorya.
Pero dunay mga assurance sa namo guide na nanay gi-designate nga table dito nga at least kamo istorya ba? Kay kabantay ka kay mo adto pag table pud usahay nga wa jud kay kaila bisag gamay sus Ginoo ko unsa man ning tibula ang kanang inigkaon nimo sa kanang pagkaon nga lami murag higop nimo og sabaw murag kag matuk-an. Mangita gyud kay na kay kaila, ha? Kay inigkaon nimo kon ba? Sus murag lami kay kaon ay. Pero kanang wa kay kaila nang usa ka table o kay kaila unya labi pag sa mga pagkauna dinhi oy. Nya labi usahay bitaw dita kasabot sa kaning pagkauna no. Nya maniid ka nga. Diyon sa kanya pagkaon speakers na. Ano ato lang nang giagi katawa-katawa mga higala ha? Porbida. Kano nagtapad sila og kaon. So mayon ka nga way appeal sa entourage. So bida mo na manalibog yung mga kanyang day. Usa may mo pagnigar karon, way appeal sa official entourage. Sige. Kinsa may naa sa entourage nga official? Ha? Kay wata kasabot na kini si Tantoco, posibleng maog ni ang suod ni Lisa Marcos o siya may itudlo may kanang sekretary, posible man day mo ka nga ayaw lang ko kako itudlo kay kanang daghan ko kuan na ako lang asawa. Pwede man day. Pero iyang asawa dili mo isuod yun. Pero mo yang gipatudlo, pwede man. Ha? O nagtapad ko sila niya man namatay na imig katapad og panihapon. Nya walang kay pagkabana pagkaugma. Oy, that's contrary to human behavior. Straight to the point. Ha? Kana number 1 ha, entourage. Ang nag-report ang il inyo. So ikaw ug mayon ka imo nang supakon kanang maong allegation, kanang maong report, muhatag kag imong ebidensya. Ikaduha, kanang hotel. Dili man dian maong hotel, asa daing hotel? Ibutang day. Dili in fact kanang hotel kanang Beverly Hilton Hotel, dili na maong hotel nga naa sa Lisa. In fact di mao no, ipakita dayon didto ni sa hotel nga kani nga hotel ang iyang gikuran. Asa man? Kay kini ba defense of alibay ra ba ni? Atong tan-awon kay kana bang depensa sa alibay, weak ra ba na nga depensa? Straight to the point. So asa man hotel lang di ba pud mo provide ay? Wa man sad. Kay basig dili mauna nga hotel be, pakita mi asa day nakabook din na si Lisa Aranita Marcos para nga ma-convince sa publiko ba? Nasayop din ang inyo oy wala din ang hotela oy, ha? Kay imagine na ha. Duol man sa tinuod ay nga naada giheld ang activity naabog ka diha magsaka. Kay hasol man na kay mo adto pagkaglaing hotel. Kini mga abogadong naminaw nako karon, di ba na MCLA, may MCLA Waterfront Hotel. Mas nindot man naka labi di ka taga Cebu o taga Cebu ra ka maapil kag MCLA or maapil ka og kanang convention, da uli la ka sa inyo. Pero dili ka taga Cebu na aman sa waterfront, ana ka sa waterfront magsaka. Kung doon na pa'y bakanting kwarto, mas may nakadiha niya, naog ka silong, apil ka sa convention. Kaya lisod ba kay waterfront ang convention, ato ka magsaka sa Shangri-La, kalayo. So mas katuhan nga naaman sa Tantoco nagsaka diha, kaya naaman ang activity diha. Nya asa man day, kuming ka nga wa, dili pala hotel, asa man hotela. Pwede ba ning mapahibaw may kung asa nga hotel? Ano man pod? Dapay lain oh. Dapay lain. Kining police blotter day. Tampered ko na ni police blotter. Pwede ba ming tagaan og hain man na ang dili tampered? Kalisod man kayo niya, tampered na dili mao nga police blotter. Kani mo ay mao. Bitagai mi kay ron nga mas ato bang i-counter kanang mga fake news, di man na maunang fake news, atong i-counter. Kani mo oy tinuod nga news. Tabangan nato unta ang Malacañang ba day? Kay na may mga media nga nasa tunga nag-agi ba? Nasa tunga nag-agi. Tagai mi sa asa may original gid ani. Do na bay communication ninyo from Malacañang to the kinini ang Beverly Police? Nya mo ni pag aron nga makuha nato ang kanang legitimate gyud nga police report. Unya nakuha nato kanang legitimate gyud nga medical record. Asa man? Wala pod. So nabutang ni mga higala nga way resibo ning pagkaistorya ha. Kini ako lang nang giagay katawa mga kailan medyo hungaw ang presentation ni Attorney Claire Castro. Hungaw. Pero ako nagtuo nga nakasabot siya ana. Di lalim baya pod sa part ni Attorney Claire nga padipinsahon ka og usa ka buta nga medyo alanganin daan ba nya mo dipinsa ka tanawa ko yang naong sulti niya mahigala mo rosag
duda ko na practice ko sa amin, may tanaw na ko bigsak mo na ba na ang iyang theory ba? Kinahanglan imong tuuhan imong theory nga mo lang tinuod. Kaya kanang mahibawan nga naman musulti bitaw nag-uban mi, na may mga video. Ang inyo sinipot man tinuod, kauban to, dili to official entourage, ang kauban sa official entourage ang asawa, ana, nya na Asia diha. Wala kay gitago ba? Wa kay angay kabalakan. At tinuod to nga ana, so diami pagka in fact pagkamatay giadto ginamo. Normal man na day. Namatay pagka ugma, so dito ko, akong gikuan kay amo ging kauban. Gisusi na magipaluna na mo dito. Wa pasabot nga, nag-drug siya ko kin appeal mi, wa mi appeal. Pero nag-drug siya. Kana kung dili gyud kakuan ha? Wa kay guilt sa gamay ba? Ang problema nagduna kay guilt gamay kay utlo sa kang kuan kay associate man tao na kamo laging kuyuga, kamo laging palihan lagi mo balhibo di ay. Pero wala kay guilt ana, di wala problema. Ha? Kontra sa murag wa na hinon magkadimaon ning tanan ba bida kalapsaw kayo. Tinuray lang ha, kining maong preskon og atong hagpaton ang punto por punto lapsaw. Hungaw kayo, hungaw. Kapag ingon nimo police blotter di mao, taga-imi sa mao. Aron nga atong isabwag ang tinuod, tabangi mi. Kamu man may Malacañang, kamu man doon na resources. Ayaw may ina nga, pwede kayong mag-imbestiga doon sa New York. Wa man ni plite gani. Supplyin na lang may og kanang klaro. Bantay ka na ayaw may ina nga, kayo pwede kayong mag-imbestiga. Pwede kayong pupunta doon sa Beverly Hills at mag-imbestiga. Puya anak, wala gani mi, ginot gani mi gasolina natin ipadang atos Toledo reporter. Pag ingon nimo nga fake news na kana siya nga maong plus blatter di na mao. Kay ang mao nga among nakuha official mao ni ay. Tabangi media. Aron nga oy sige mao ni nakuha, okay mao na ti isabuag. Dili kay mo inon nga gipalisod-lisod na may nota. Kana way appeal sa entourage, taga-imis lista kinsa may appeal sa entourage. Ngano di man may tagaan? Nga kana mahigalang entourage sa gigastuhan man sa Philippine government ang kwarta nang gigasto sa Philippine government, asa man transparency? Pagingon, dili man palihag hotel, asa man dayon nga hotel? Ha? Hay mang hotela sa nagsaka, basig silingan ra nga hotel. Kay kining depensa mahigala nga alibay, weak ni nga defense. Ha? Na kay prove na duha ka elemento nga i-prove nimo aron pagligon na ng depensa sa alibay. Basta duwa niya itugan nga, butang ta lang, lain nga hotel. Unsa nga hotel dili itugan, kinahanglan walking distance ra. So prangkan pagkistorya ko imong evaluate ning press conference ni Auntie Claire bida kahungaw kayo gyud, no? Di man kanang pwede niyong imbestigahan doon. Ayaw na lang naman kamoy kopya di taga imi. Kay aron nga among isabwag. Atong batukan kining fake news. Ah, hindi kin kuha naman kung mutabang mig bakigbatok sa fake news. Kani mo itinuod niya, police blatter. Nga nakuha sa Malacañang by official record ni official communication gihatag mo na. Hindi kami ngun nga dili na mao. Nyahay man ang mao. Gibasa niya rin. Itong kuan kuno kutob dinhi. Wag gini pakita sa screen. Katong picture hinoon gipakita sa screen nga sayo naman ang magfotolab gani kamaom gani ko ana. Ako sa kasamang Rufil Fernandez Manyok manamilit kaninyo pinagis pag-ingon sa tanang panahon o sa tanang higayon. Dalaygon ang Dios, mayong buntag Pilipinas, tatak RMN.